kaigsunan, kanunay kami nagapabot sa among nga pagpasalamat matagabi tungod nining ato nga series God's Grace. Ato nga pasalamatan kanunay ang Ginoo tungod sa iyang pagkamayo kanato. Among mahigugmaon silimbahon nga Dios karon nga kagabion samtang kami magpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Among gipangayo ang langitnon nga kaalam ug ablihi usab ang amo nga mga salabutan ug ang amo nga kasing-kasing nga mahimo kini nga mahumok sa mga mensahe nga amo nga mapatalinghugan. Sa ingon niana mahimo nga kabahin kini sa amo nga pagkinabuhi matag karon ug unya. Sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus king tanang ginpangayo. Amen. So karon nga kagabion makaigsunan atong paghisgutan ang pipila ka mga siguro makarelate ang kadaghanan niini tungod kay mao man ni ang kasagaran nga panghitabo sa atong kapanahonan karon. Ang ato nga mensahe giuluhan kini at the cross you can find grace. Didto sa Kalbaryo imong makaplagan ang grasya sa unsa nga pamaagi. Kung inyong tanawon ang inyong balang kasulatan, ang atong sentro sa pagtuon makita sa libro sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 2. Siguro ang uban nato nasayod niini nga teksto. Ingon dinhi, vanity of vanities, says the preacher, vanity of vanities, all is vanity. Sa Binisaya pa nga pinulungan, kakawangan ang tanan kakawangan. Ang pangutana, karon nga kagabion, nganong si Solomon nakasulti nga ang tanan nahimong kakawangan kung atong tanawon ang biblical history mga kaigsunan mga kapaglaom nga usaman siya sa mga dato o pinakadato sa Old Testament nga mga hari. Ang usa sa pinakamanggialamon sa balaan nga kasulatan. Apan taliwala nining tanan nga iyang naangkon nganong si Haring Solomon nakaingon siya nga ang tanan nahimong kakawangan. So, anyway, ato ning tukion sa mga pipila ka minuto unya. Akong sugdan ang kini nga mensahe sa usa ka pangutana unsa man ang katuyuan sa kinabuhi. Ngano man taliwala sa giingon sa balaang kasulatan nga si Haring Solomon naangkon niya halos ang tanan nga niya sa kalibutan apan taliwala niya na sa katapusan sa iyang kinabuhi nakasulti siya ang tanan nahimo kakawangan. Ngano man posible ba di ay nga bisan maangkon nato ang tanang butang apan atong makaplagan nga ang ato nga kinabuhi dire sa kalibutan nahimong kakawangan sa unsa nga pamaagi. So atong tanawon makaigsunan unsa man ang katuyuan sa kinabuhi nga human nining tanan natong maangkon nga posible man gihapon nga makaingon kita meaningless ang kinabuhi. Mga kaigsunan siguro do na tay lahi nga definition kung unsay katuyuan sa kinabuhi. Mahinumdum ko kaniadto ang akong amahan usa na siya sa mga taga-titik mangyud ko sa taga-titik diha sa Sindangan nga ang iyang trabaho moadto gyud nag Malaysia usually anyway didto sa among bukid mga kaigsunan kaniadto usa ni ka bukid nga diin dili gyud maadtuan sa taga-Sindangan tungod kay gawas nga ang motor maglisod og sulo dito layo pud kay na sa Sindangan gawas karon maabot na nimog pila ka mga minuto. So ang kasagaran nga mga lumulupyo sa among lugar basta mga lalaki mangadto day nag Malaysia. So ang akong amahan nga inyong nakita diya sa screen, kanang nakablo ako na, unya kanang akong tapad mo na akong papa, tuwa siya sa Malaysia ato nga panahon. Matag higayon, magsige siyag tawag namo. Ang usa sa dili nako malimtan nga ihang gisulti nga ni kanamo, mao kining pinulungan nga inyong makita diya sa screen. Ingon siya Al, ang ako manggong angga kay Al. Ingon pa siya, ang kinabuhi, mahitungod ra gyud sa pagtabang ngadto sa uban mao pud nang ihang mga kapaglaom. So buot nga pasabot ihang nasabtan nga ang kinabuhi mahitungod ra gyud pod pagtabang ngadto sa uban. Ang pangutana nganong nakasulti man siya niya na nga ang kinabuhi mahitungod ra pod pagtabang sa uban. So mao pud na ang iyang definition. Apan ang matag usa kanato aduna tay definition kung unsa ang katuyuan sa ato nga kinabuhi depende kung unsa ang dictate or siguro ang atong panglantaw sa kinabuhi or ang ato nga worldview. So, gani mo na ang ato nga background sa ako pagikasaysay ganina. Anyway, kung kinsa kadtong wala makaila, of course, bag-o ra man ta dinhi, ang ako nga background mga kaigsunan is gikan ko sa Subanin nga tribe. Unya inyong nakita diha sa picture, alang niadtong wala makaila sa mga Subanin, ang Subanin is mga nitibo ni dinhi dapit sa Zamboanga. Usually makita nimo diha sa kabukiran from the word Subanon or Suba, buot nga pasabot mga kaigalaan, mga kaigsunan, people of the river. So,
Kana nga agong inyong nakita diha mo nang amo nga mga usually mga cultural practices. Unya dugang pa niya na inyong nakita usab ang gamay nga picture diha, ako na sa panahon nga gamay pa ko. Apan makaigalan, makaigsunan, taliwala nining tanan sa panahon nga miabot gyud ko sa pangidaron nga I think na ako sa 7 anyos or ngadto sa 8 anyos, misantop na sa akong nga panghunahuna nganong niata dinhi sa kalibutan. Ang akong pangutana, unsa man day ang katuyuan sa kinabuhi nganong ni aman ta dinhi? Kay ngano man kung ako nga i-try paghulagway kaninyong mga kapaglaom, ang amo nga sitwasyon ato nga panahon, wala kayo may ma-expose sa social media. Wa pod may expose about sa siyudad. Gani kung ang amo nga mga magtutudlo kaniadto, maghisgot sila og mga sakyanan, dili kayo may makarelate kay wa man makakita ana. Gawas karon murag siguro sa mabagong tubo, makita nimo ang tanan. Pinaagi sa atong mga cellphone, social media, atong makita. Pero sa among panahon kaniadto, dili ingon ana may ka-expose. Gani ang motor, makita lang namo na diya sa libro. Ang sakyanan, makita lang namo na diha sa libro. Gani mga kaigsunan, adunay mga instances mahimo nga makataw-anan tungod ang usa sa mga pangandoy sa mga batan-on kanamo, o mga bata kaniadto sa among nga setup is makaadto ra gyud sindangan. Kamo nga naa sa sindangan, kabaluguro mo ana nga sitwasyon. So, dito sa sindangan, moro gyud na ang naidagat, kay ang titik nga barangay, wa man gyud na. So, maglumba mig adto dito, unya, amo dayon na i-report dito sa bukid unsay mga panghitabo nga among nakaplagan sa maong syudad o sa maong municipality. So ingon dayon ang ako nga usa sa mga igagaw, ingon siya, anindot kay ang sindangan, gawas nga magsiga-siga ang mga kahoy dito kay tunong man to sa Disyembre, naapoy lapad kayo nga linaw dito or suba. So di kayo ko ka-relate ana mga kaigsunan. So ihang ginasulti nga dito kuno nga ang suba kay perting parata o gawas nga parat manggukod kuno. So di ka na ma-figure out tungod lagi sa sitwasyon nga to ami sa bukid. So anyway, mo lang nang kabahin sa amo nga kinabuhi. So karon mga kaigsunan, miabot sa punto nga samtang naglingkod ko sa among lamisa, nangutana ko sa akong mama. Ang akong pangutana, "Mang, nganong ni aman ta diri sa kalibutan?" So mao na ang akong pangutana mga kaigsunan, samtang nga ang palibot sa among balay nga puno sa kangit-ngit tungod kay gabi naman to, unya ang imong madungog kanara yung tingog sa suba. Tungod kay daplin man mi sa suba, unya amo pong madungog ang tingog sa mga kanang mga mananap sa palibot. So butho kato nga pangutana sa akong salabutan sa linghod nako nga panghunahuna, nakaingon ko, nganong ni amanta sa kalibutan? Kaya ako yung bation ang kami nga mga kaigsunan sa diha nga mungit-ngit na kay kami kamera man pud ato nga bukid. So ang nahitabo mga kaigsunan, gi-follow up nako pagpangutana akong mama, gawas pa nang unsa atong katuyuan sa kinabuhi diri sa kalibutan mang, nganong ako raman pud ang imong perminti nga suguon. So kana nga mga realization sa linghod nga panghunahuna, so ang akong inahan ni katawa lang. Pero sa tinud-anay lang mga kaigsunan, kana nga pangutana, murag diha ko na isulit nga wa gyud ko makakita og tubag o makakaplag og tubag niya na nga panahon. Gani ang ako nga lulo mo try siya og explain mahitungod sa langit kay naraman gyud gihapon konsepto sa langit. Pero lahi lang nga perspective sa iya. So karon mga kaigsunan, ang nang pangutana pag gyud nako nganong mamatay man ang tawo. Gani miabot sa punto nga nag-ingon ko, kung mamatay man gani ang tawo, pwede nga unta magdungan lang mi kamatay tanan kay murag hadlok man gani ang panahon sa gabi ito ako sa akong kwarto. Samot na nga mga matay ta ilubong ta siyuta unya kita-kita ra dito. So siguro mahimo siyang katawanan pero mao na ang nahitabo mga kaigsunan. Dugang pa mga igsuon, sa panahon nga matulog nako, magsigig gyud ko gunahuna unsa kay luyo sa kalibutan ug gawas pa gyud sa kalibutan. Di ko man na ma-explain. So murag magsakit ang akong dughan, unya mokulob na lang dayon ko inig katulog nako hangtod nga makamata ko sa sunod nga mga gabi mao na pud na ang ako nga bation. Kay ngano man kay natural di ay sa usa ka tawo nga bisan asa ka nga sani na tawo or asa kadapit nga lugar, normal ka nato nga mangita sa katuyuan sa kinabuhi. Unsa man gyud purpose nganong ni ata sa kalibutan? Unsa man gyud purpose nining tanan? Nganong ni amanta nga tawo man ta? Ang uban misulay sa pagtubag nini. Gikan sa internet akong gikot, ingon pa din himag kaigsunan, ang katuyuan sa kinabuhi mora gyud ang magmalipayon. Okay? So mao na mga kaigsunan ang sulay nga
tubag sa uban. Kay nga naman, kay ang uban kung asa dapit malipay, dito ilang nakita ang fulfillment sa ilang kinabuhi. Pero aduna ni siya pagkadelikado, nakasulti ko doon ay pagkadelikado, kay posible man good kung ang ato nga kalipay dito sa mga daotang butang, katumoy magdala ka nato ngadto sa kalaglagan. So, posible, makaingon kita, in other side, tinuod nga malipay ta sa pagserbisyo sa Ginoo, mo na ang katuyan sa kinabuhi, mahimo siya nga posible. Ang uban, nagsulti usab mga kaigsunan nga, ang katuyuan sa kinabuhi, mo gyud nga ang pagkinabuhi nga adunay katuyuan. Murag baliktad lang. Akong balikon, ingon ang uban, ang katuyuan sa kinabuhi, mo gyud ang pagkinabuhi nga adunay katuyuan. So, tinuod pod kay kung nagkinabuhi ta nga wa ta kabalo sa atong purpose asa ta paingon, may pagwa na lang punta dinhi. So adunay lahi-lahi nga mga worldview nga nagdictate nganong niata sa kalibutan. Kini ako na ninasaysay. Akong isultingan ha kaninyo nganong importante kayo mga kapaglaom atong masabtan nganong niata dinhi sa kalibutan. Unsa man ang atong tuyo? Adunay usa ka sugilanon kay ako mga higala. Hilig man ko magtan-aw god og boxing. Si Manny Pacquiao, ako yun ang paborito usa sa mga boksidor nga akong paborito. Pero ang usa sa mga highlight nga akong ganahan, kining inyong nakita diha sa screen. Ingon pa dinhi sa headline sa Mong News, Ricky Hatton opens up about suicide attempts while in grip of depression. Nganong dunay headline ni ana sa tuig 2012 man gud mga kaigsunan, adunay boxing nga nahitabo taliwala ni Manny Pacquiao og ni Ricky Hatton. Gani sa mga preview pa lang atong makita nga grabe gyud ka murag enticing kining umalabot nga sumbagay or boxing may tungod nining duha ka mga banggaitan nga mga boksingero. So nganong nakaing kong ganahan kayo ko kay kung ako manggod magtan-aw gikan sa perspective sa mga Pilipino, murag proud kayo ko nga nidaog ang ako nga manok nga si Manny Pacquiao. Kay ngano man kay first round pa lang, murag nahayang na si Ricky Hatton. Ikaduhang round, wa na gyud siya kabangon. Gani ang uban nga mga commentators sa boxing, nakasulti siya nga best knockdown of the year kato nga panahon, tungod lagi sa panghitabo nga talagsaon mahitabo. So kay wala mag-expect ang tibok kalibutan nga mahitabo kadto. Apan luyon niining nindot kay nga panghitabo makaigsunan gikan sa perspective sa mga Pilipino, adunay sugilanon nga nagpaluyon ini. Ang sugilanon ni Ricky Hatton. Sumala pa nining news mga kaigsunan, aniya sa BBC nga record. Mr. Hatton, 38, suffered from mental health issues after retiring from the ring in 2012. He used drink and drugs in an attempt to ease the misery he experienced. Mr. Hatton has now opened up about his struggles with his mental health in order to break the stigma of taking about his depression. And according to him, ingon gyud siya mismo siyang kagalingon, I tried to kill myself several times. Mr. Hatton told the BBC. Sa usa sa mga interview niya, gipangutana siya kung unsay aftershock sa panghitabo didto sa ring sa diha nga napildi siya ni Manny Pacquiao. Kabalo mo mga kapaglaom ang iyang tubag, mao gyud ni. Ingon siya, sa kadaghang panahon, gusto nako patyo ng akong kaugalingon. Kay ngano man, mao ni ang problema usahay mga kaigsunan, sa diha nga mawad-an kitag paglaom, tungod kay ang atong gihunahuna, ang atong kinabuhi nagtuyok-tuyok lang sa pagkaboksingero, ug mao na ang kinabuhi nimo or posible nag-define sa iyang kinabuhi sa diha kanang mga butang nga wag tangon gikan nga kanimo kay di man gyud sa tanang panahon mahimo kang banggaitan nga boksingero do na man gyud mas best pa kaysa kanimo buot nga pasabot sa diha nga nawala ning kini nga habit or kini nga butang nga mao'y naghatag og katuyuan siyang kinabuhi, ang resulta mga kapaglaom murag wa nay purpose ang imong kinabuhi. Mao'y hinungdan sa diha nga mawala kining mga butang nga diha lang nagtuyok ang imong kinabuhi, ang resulta sa mawad-an ka og paglaom og katuyuan kining word nga suicide.
Gani sa una di tan hisgutan kayo. Pero whether we like it or not, nanginahanglan ang ato nga komunidad mahitungod dinhi unsa maning suicide. So mala pa sa pagtuon makaigsunan, in a simple term, di man punta expert aniya simple definition. Ingon dinhi, suicidal thoughts have many causes. Most often, suicidal thoughts are the result of feeling like you can't cope when you are faced with what seems to be an overwhelming situation. If you don't have hope for the future, you mistakenly think suicide is the solution. So basically, brothers and sisters in Christ, it's very clear. What is the common reason why there is suicide? Adunay suicide? Tungod kay sa diha nga ang tao mawad-an og mga panglantaw ug katuyuan sa umalabot unsa may purpose nganong niapa ka diri sa kalibutan. So mao na ang ako nga pagsabot sumala sa gisulti nining ato nga definition of what is suicide. Kay ngano man mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga kapaglawom, unsa may logic may tungod nini. Tungod lagi sa ako panggingon, kung wala na kay purpose, unsa pa may purpose nga niya ka diri sa kalibutan. Mao na nga ang akong pahinumdom mao kini mga kaigsunan. Adunay uban musulti. Labi na gyud sa atong mga batanon. Pamalandungin ninyo ni. Kaning usa ka quotation usahay makita tani diha sa mga social media nga post, ingon dinhi, "You are the reason I live, I breathe, I love, and I smile. You are my everything." Murag makarelate ba? Usahay ang atong kinabuhi nagtuyok-tuyok lang sa usa ka tawo. Ug kanang tawhana murag atong gisulti nga ikaw nagyud ang akong kinabuhi, ikaw ang akong tanan. Pero sa diha moabot ang panahon kanang imong giingon nga mao imong ang tanan mawala na sa imong kinabuhi. Mao na nga ang imong hunahuna murag wa nay purpose nganong mabuhi pa ka. Kay ngano kay ang imong definition of life is that person. Tansaw na to kung kana nga tawo dili ikaw ang iyang ganahan. Ani padugang mga kapaglaom. Ngano man makaingon ta unsa may katuyuan niini? Nganong usahay daghan man musugot ta sa dili ang mga tawo mukutlo sa ilang kaugalingon kinabuhi tungod kay ilang nakita nga wala na sila paglaom sa ugma. Tungod kay ang mga butang nga maoy naghupot sa ilang katuyuan nganong niya sila diri sa kalibutan na wagtang gikan kanila. So unsay but nga pasabot? Because we sometimes don't understand the real meaning and purpose of life. Kung ang imong kinabuhi na attach diha sa imong trabaho, kung mawad-an na kag trabaho, madiskuryog yun ka. Kung ang imong kinabuhi na attach diha sa usa ka tawo, kung kana nga tawo mawala diha sa imong kinabuhi, normal gyud nga ma-discourage ka. So ang pangutan na asa man nato iatas ang atong kinabuhi nga posible dili kini mohatod kanato ngadto sa pagkawalay paglaom. Mga kaigsunan, atong tun-an ang balang kasulatan. Sa libro sa Ecclesiastes, kung atong tanawon sinulat kini ni Solomon nga kini nga libro naghisgot og pagpahinumdom sa matag usa kanato kay tungod ihaning gisulat sa diha nga hapit na matapos ang iyang kinabuhi, mga pahinumdom alang kanimo og kanako, at least ato nga masabtan kung unsaon nato pagkinabuhi ang atong kinabuhi kay siya eksperyensyado mahitungod sa kinabuhi sa kalibutan kay manggialamon dato nga tawo. So daghan tag mahibawaan gikan nga na kaniya. Ang pangutana karon baliko nato unsa may nakasulti o unsa may hinungdan ngano man si Haring Solomon nakasulti siya nga ang kinabuhi kakawangan. Ngano mga kapaglaom? So atong tanawon ang bersikulo 3 sa kapitulo 2 sa libro sa Ecclesiastes. Kung doon na mo'y balang kasulatan, pwede gyud ninyo basahon uban kanako. Dinhi sa screen inyong makita. Ingon dinhi, "What does man gain from all his labor, at which he toils under the sun? Generation come and generation go, but the earth remains forever. The sun rise and the sun set, and hurries back to where it rised." Nagpadayon siya sa pagsulti sa versikulo 6. Ingon siya, "The wind blows to the south and turns to the north, and round it goes, ever returning on its course. All streams flows to the sea, yet the sea never full. To the place the streams come from, there they return again." So kung atong isumada kini nga mga bersikulo nga gisgutan diha sa kapitulo 2, ang buot nga pasabot ang
kinabuhi daw walay katuyuan alang kang Haring Solomon, kay nganuman ang tanan balik-balik lang. So gani mga kaigsunan, I think most of us we experience that one. Kana bitaw ang tanan nahimo ng routine, bisan pa ang buluhaton sa Ginoo, murag usahay wala natay purpose. Sayo sa buntag, maligo, human natong kaligo, trabaho, human natong trabaho kung magtutudlo ka, tuwa ka dito sa eskwelahan, magtudlog mga bata, magsigig pamuyag dito, pag uli na po dito, magdala sa tanan nimong mga buluhaton, unya dugay ka matulog, pagkaugma sayo na po, magbalik-balik ang tanan, imong makita unsa man ang akong katuyuan ini. Murag mawad-an ta sa katuyuan tungod kay nagbalik-balik na himong routine, tungod kay wa nato masabti kung unsay purpose nato ana nga adlaw. So sa mga pamaagi, kung kita nga niya sa trabaho, nga musahay maabot man gani ang panahon nga daw mawad-an ta sa paglaom, tungod kay wa nato nakita ang atong katuyuan, how much more katong mga tawo nga nagpuyo dito ilawom sa tulay. Kung doon natay rason nga ma-discourage. So si Haring Solomon, iya na nakita nga pattern sa kinabuhi. Nga ang imong makita nga ang tubig gikan sa bukid, paingon dito sa dagat, unya mo balik na pud sa bukid. Murag ang kinabuhi murag ingunan nilang balik-balik ang tanan, walay purpose ang life. So iyang nakita murag way katuyuan ang kinabuhi nining routine nga iyang na-experiensyahan. Ingon sa bersikulo 9, ingon siya, what has been will be again. What has been done will be done again. There is nothing new under the sun. Walay bag-o. So, mo po nang iyang realization. Tungod kay ang tanan balik-balik man lang, so ingon siya, murag kalaay sa kinabuhi. Igsoon, imo ba nang nabati? Mo na ang nabati ni Haring Solomon. Ingon pagyud siya sa bersikulo 15. Ingon siya, what is crook? Mga kawatan cannot be made straight, and what is lacking cannot be accounted. Ingon pa siya mga kaigsunan, sa iyang realization ba? Kaniya to, dunay mga maayong hari, pero doon na po yung mga dautan. Pagkasunod nga henerasyon, doon na lang gapoy mga dautan, doon na yung mga tikasan. Batag henerasyon, wala gyoy history sa kalibutan, nga way dautan, wala yung mga hakog ng mga tao. Mura man og pattern na lang ni, mura gwa na may kasulbaran ng tanan, mura gilaay siya, siyang realization sa kalibutan, nga daw ang presensya sa dautan naglatay sa matag henerasyon. And that's according to his observation. Murag, kung atong tanawon isumada, daw walay solusyon or tubag ni ining tanan. Kay ang dautan nagpadayon sa pagkadautan ug wala nahimong matarong. Sa bersikulo 11 siya misulti, there is no remembrance of the former things. Nganong nakasulti siya mga kapaglaom, nga walay remembrance of the former things. Tungod kay, ingon ani ang reality. Kung inyong siguro dili ni siya tago sa ato nga realidad, nga dunay mga instances nga dunay mga tawo nga mga ilado sa panahon nga sila buhi pa, halos ang tibok katawhan posible sa ato nga lugar, sa ato nga organisasyon, sa ato nga simbahan, tinahod sila. Apan musugot ta sa dili ang kinabuhi doon na may limitasyon, italiwa sila, nangamatay ning mga bantugan nga mga tao. Tinuod manghilak ta. Muattend gyud ta matagabi nga serbisyo tungod kay ato manggihigugma nga talagsaong mga tao nga dunay dakong influensya sa ato nga kinabuhi. Makigsimpatiya kita ngadto sa pamilya, apan human niining tanan ang nahitabo nga realidad, kitang tanan manguli sa atong mga panimalay, mabilin kadtong mga membro sa panimalay, ug unya kita mubalik sa atong trabaho, ug malimtan na nato ning tanan, mahisgutan lang sa panahon nga adunay mga buluhaton nga related sa kinabuhi ning tawhana, samtang nga siya buhi pa. Ug katupong gitarbahuan nining usa ka tawo ang mahitabo sa iha is mag-hire na pud iyang supervisor, ang iyang manager, ug unya pulihan na pud siya. And that's life. Ingon anak kasayon ang kinabuhi. Nga buot ngay pasabot sa realization ni Solomon, ingon siya, there is no remembrance of the former things, nor will there be any remembrance of the later things, yet to be among those who come after. And that's life. That's the reality. So buot ngay pasabot, there is no lasting honor, the dead are quickly forgotten. Dali lang malimtan. So tungod nini, mo'y hinungdan nga nagtuklod ngadto kang Haring Solomon nga ang tanang mga butang niya sa kalibutan mga kapaglaom, kakawangan. So tungod niya na,
siya nangita sa tubag nga akong gipangutana kaninyo kaganihang pagsugod nato nining ato nga wali. Unsa man di ay ang katuyuan sa kinabuhi. Nganong si Haring Solomon nakasulti siya. Mao to ang tubag. Tungod niya na nangita siya og katuyuan. Kay nganuman ang iyang realization, ang kinabuhi diri sa kalibutan, no real purpose. Unsa pa? Walay mga bag-ong mga butang nagakahitabo. Unsa pa? Murag ang pagkadautan, matag henerasyon, atog yung makita, murag buhay kasulbaran. Unya ihang nakita, nga bisan pa sa imong pagkabantugan, moabot gyud ang panahon nga mawala kini nga pagkabantugan. Tungod nini, ang ihang hunahuna, basin ang katuyuan sa kinabuhi, makita nining mga butanga. Ani ang makaigsunan. Sorry, ganiha murag nakuan sa chapter 1 to. Ani ata sa chapter 2. Chapter 2, ingon dinhi, I said in my heart, come now, I will test you with pleasure, enjoy yourself. Iyang gihunahuna kay dili man di ay nining mga butanga, kay ang mga butang balik-balik man. So I think we need to find the purpose and real meaning of life. Kay ngano, ingon siya, akong tagbawon ang akong kaugalingon sa kalipayan dinhi sa kalibutan. So kung dunay posible kaninyo naminaw karon og nagtan-aw nga inyong ginahuna nga ang katuyuan sa kinabuhi kaning malipayon ta kay mo nay life. Kung asa ka malipay, diha ti ka suportahan, ug that is actually the thinking of King Solomon sa iyang hunahuna nga posible mo ni ang katuyuan sa kinabuhi. Magtabaw ko sa kalipay. So, posible dito ta sa disco bar. Anyway, sa una naka-experience ko ana dito sa diskuhan. Siguro ang uban nato atong makita ang atong kalipay dito sa sugalan, sa casino, o diha sa mga droga, o diha sa mga ilimnon, o sa unsa pa nga gi-introduce sa kalibutan. Akong tagbawon ang akong kaugalingon. Kay ngano man, kay tungod mao ni siya ang makahatag kanatong tinuod nga katuyuan sa kinabuhi. So mao na makaigsunan. Apan ang pangutana, nganong nakasulti gihapon siya ang tanan kakawangan. Buot nga ipasabot nga ang kalibutanong kalipay wala makahatag kaniyang katuyuan sa kinabuhi. So what's the point? The point is, if you are thinking nga mauna ang mabutang nga makapalipay nimo, naanay nag-una nimo igsuon. Mga igsuon, doon na naguna. Gani ingon pa siya. Basin kung dili nining mga kalipayan, kani ingon siya, unsa ka kung akong tagbawon ang akong lawas nining mga lamion nga mga bino. Ingon dinhi, I search with my heart how to cheer my body with wine, my heart still guiding me with wisdom, and how to lay hold on folly. So unsa daw? Ingon siya, basin nining mga bino, lahi-lahi nga mga ilimnon, basig malipay ko. Apan bisan pa atong tanawon nga si Haring Solomon gitagbaw niya ang kaugalingon niining mga lahi-lahi nga mga ilimnon, apan nakaingon gyapon siya ang tanan kakawangan. So ang katuyuan sa kinabuhi dili sa kalibutan ng kalipay, dili nining mga ilimnon, kung dili sa hasaman. Mahinumdum ko kaniadto adunay usa ka tawo, ingon siya nga wad unsa nako ang ako nga problema. So ang iyang gibuhat mga igsuon, nag-inom sa siya. Kay at least pila ka minuto mawala gihapon. So perti niyang inom mga igsuon. Unya pag inom na niya, pagkaog mawa siya nakatrabaho. Unya pagkaog maingon siya naglabad ang iyang ulo, murag nadungagan pa noon ang iyang problema. Why sometimes we are thinking nga kining mga butanga maoy makatubag sa pangutana sa katuyuan sa ato nga kinabuhi. Pero si Solomon, no, it's not enough. So iya pang gipangita, dili man ang kalibutanong kalipay, dili man dito sa bino. So asa ingon siya basin dinhi sa bersikulo 4, I undertook great project. I built houses for myself and planted vineyards. Nagtanom ko og mga kaning grapes. Aduna ko'y ubas, kaubasan. Nagbuhat po ko og nindot nga mga balay. Basin ba oroy inig, doon na ko'y nindot nga balay. Unya, pag dito sa balay nga akong nindot, unya maglakaw-lakaw ko dito. Unya, dito sa akong balkon, maglingkod-lingkod ko. Sa diha nga adunay nindot og presko nga hangin nga muhapak. Sa diha nga maglingkod ko sa ako nga balcony, akong makita, mo na nagyud ni life. Mo nagyud ni life. Unya, aduna ko'y makita nga tanom, gani atong pandemic, mahinumdum ko ba? Daghan og mga nahimong plantita og mga plantito. Gani, na ako'y nakita sa post diha sa Facebook, ingon siya, kung napalang ko'y balay nga sulusaman ini, referring to that's murag small house ba? Unya, sa palibot na ay mga tanom
Unya, iyang nakita dito nga daghan kayog mga tanom, unya na mga talong, dunay mga pichay, dunay mga cabbage dito, ug tanan nga imong panginahanglanon, murag sa simple living, imong makita dito. Ang caption day niya dito mga kapaglaw, mingon siya, kung makaangkon ko ani nga kinabuhi, murag malipayon na kayo ko, murag mo nagyud ni kinabuhi para nako. And that's actually what happened. Ang tanan na himong plantita ug plantito kayo manggila ing buhaton nila kung nara sa ilang balay. Apan human niining tanan, ang reality mao ni. Ang katong mga nagtigom og mga bulak karon nangawala na. Nangamatay ng uban, nangalahos na kaywa natin man na kay nisugod na pud ta aning new normal, mubalik na ka sa trabaho. Katuday maayo lang to kung temporaryo. So, kung atong tanawon, bisan pa sa kinabuhi ni Haring Solomon mga kapaglaom, nga ang nindot nga mga balay nga iyang gibuhat, nga bisan pa ang iyang mga kaubasan ug ang iyang mga garden, wala makatubag sa pangutana, unsa man gyud ay ang katuyuan sa kinabuhi. Unsa man gyud. Wala niya makaplagi diha sa kalibutan ng kalipay. Wala niya makaplagi diha sa paghubog-hubog ug sa mga ilimnon nga mga mahalon. Ug wala usab niya makaplagi bisan pagnindot nga mga balay. Siguro ang uban kaninyo naghuna-huna kung makabuhat mog balay ug unya mapapuyo ninyo ang inyong maginikanan diha, inighuman ninyo eskwela makatrabaho makabuhat og balay, and that is life for you. But I want to tell you, brothers and sisters in Christ, aduna nay nag-una nganhi kanato nga bisan pa sa mga anindot nga balay o bisan pa sa mga tanom nga ihang nakita sa ihang garden o sa ihang mga parasan, nakaingon gyapon siya ang mga butang na himong kakawangan. So unsa naman lang? So unsa man day tubag niya na apan sa dili pa ta na tubagon atong padayon ng pagbasa ang teksto. So again, kaning mga butanga nga gi-outline diha, wala makatubag sa pangutana unsay katuyuan sa kinabuhi. Aniya ang bersikulo 5 ug ngadto sa 6. I made gardens and parks and planted all kinds of fruit trees in them. I made reservoirs to water the groves of flourishing trees. Ingon siya, nagbuhat ko garden. Siguro labaw pa sa plantitong plantita. Nindot kayo makaigsunan. Siguro sa diha nga mulakaw siya dito, grabe gyud makasatisfy sa iya. Apan taliwala nining tanan, wala lang gihapon. So gawas pa niya na basin og dili diha sa kalibutan ng kalipay. Basin og dili diha sa mga ilimnon. Basin dili diha sa mga building nga akong nabuhat. Or basin dili diha sa mga tanom nga akong gibuhat. O sa akong mga tanom nga gipang tanom. Or basin dili diha sa mga park nga akong nga gipang buhat. Or basin niining mga butanga, so gidungagan niya makaigsunan sa versikulo 7. Ingon dinhi, I bought male and female slaves, and had many wives who were born in my house. I had also great possession of herds and flocks, more than any who had been before me in Jerusalem. So ang iyang gibuhat, aduna ko'y mga sulugoon, mga lalakig babayi, gawas pa nining mga lalakig babayi, nga akong mga sulugoon, ang uban nini na tao mismo sa akong panimalay, ug aduna ko'y panun sa mga karnero ug sa mga langgam. Aduna ko nining tanan. Apan taliwala nining tanan ang pangutana, ngano man nakaingon gihapon siya ang kinabuhi kakawangan. Subot pasabot mga kapaglaw makaigsunan, posible makaangkon kita nindot nga balay. Posibleng makaangkon kita nindot nga mga sakyanan. Posible nga malipayon kita nining mga butang niya sa kalibutan. Pero dili kini siya makatagbaw sa usa ka pangutana unsa ang katuyan sa kinabuhi. Kay kung kana siya mo'y makatagbaw, nan karon makatagbaw unta na sa kinabuhi ni Haring Solomon. Pero ang ihang word mora gyud ang tanan kakawangan. So unsa naman lay pangandoy nga nabili nato? Is it actually wrong to have a beautiful house? Is it actually wrong to have those things in life? Wrong ba ni mga kaigsunan? Gawas pa niya na, niingon pag yun siya sa versikulo 8. Also gathered for myself silver and gold, and the treasure of king and provinces. I got singers, both men and women, many concubines that delight of the children of men. Ingon siya mga kaigsunan, gawas niya itong tanan atong gisgutan ganiha, aduna ko'y mga tumbagag mga bulawan. Gawas nining tanan, aduna pud koy mag-alawit. Sa panahon nga ganahan siya mamina og music, dili lang tuplokon niyang cellphone maadto sa YouTube usahay di pagyud premium. Ang iya is maglaray ang mga singer, ganahan siya maminaw, makapaminaw siya. Apan kining tanan wala makatagbaw sa iyang panginahanglanon. Kay ngano? Ingon siya dugang panintanan, siguro di man ni siya nindot paminawon sa katapusan nga teksto ingon siya,
sa tulo ka linya, ingon siya, many concubines, the delight of the children of man. Kung usa ka kalaki, murag mo ni ang imong kalipay ug makatagbaw posible nga na kanimo. Kung inyong nakita sa screen, bisan lang gorog upat ana, murag malipay kayo ta, no? Si Haring Solomon, sobra pa niya na. Apan taliwala niining mga gwapa, banggaitan, ilado nga mga babae, wala gyud makatagbaw ngadto kaniya. Kay ngano, after all of these things, nakapangutan na siya gihapon, nakasulti siya gihapon ang tanan kakawangan. Kay ngano man, para sa ako, ang katuyuan sa kinabuhi, dili makita bisan pa sa pila ka mga babae diha sa imong kinabuhi. Enough na nang usa, inyong nakita sa screen. Actually, mga kapaglaom, mo nang akong asawa. Kay ngano man, kay ang katuyuan sa kinabuhi, dili magdepende sa pila ka buok nga mahimong kabahin sa imo nga kinabuhi. Kay ngano, ato nang hisgutan niya. Akong sumadahon pagbalik. So again, dili sa kalibutanon nga kalipay. Dili sa mga ilimnon. Dili sa mga projects, buildings nga atong gibuhat. Dili usab sa atong mga pananom. Dili sa mga exotic trees nga niya sa atong mga balay. O dili usab sa mga butang nga atong mga angkon, sa mga bulawan, mga tumbaga, ug tanan nga niya kanato. So ang pangutana, asa man? Kay gasigi man tagpangita sa tubag sa pangutana, asa ang katuyuan sa kinabuhi? Ang versikulo 9 nagsulti, so I became great and surpasses all who were before me in Jerusalem. Also my wisdom remained with me. Kung atong tanawon, kining mga material nga mabutang, dili man mao ang katuyuan sa kinabuhi, basin diha sa kahibalo, basin diha sa atong mga master's degree, basin diha sa atong pagka-PhD. Then kung mauna, then kinahanglan mangiskwela tatanan, kay basin mauna ang makatagbaw sa katuyuan sa atong kinabuhi. Apan ang sulti ni Haring Solomon, nahimo kong bantugan, ug unya ang akong pagkabantugan sa tibuok kalibutan, walay makalabaw niini kung atong hisgutan dinhi lang sa history sa Jerusalem. So even ang kaalam nga iyang naangkon mga kapaglaom, dili igo makatubag sa pangutana ug makahatag solusyon sa pangutana unsa ang katuyuan sa kinabuhi. Again mga kapaglaom, mga kaigsunan, iyang sulti, dili sa kalibutanon kalipay, dili diha sa alcoholism, dili sa mga buildings, dili sa mga exotic trees, accumulation of possession, dili po diha sa imong pagkabantugan. Kay ngano man, mamatay lang ka, pero ang imong pagkabantugan dili na mulungtad hangtod sa hangtod. So asa? Magkaigsunan, siguro ang duol-duol nga tubag nga iyang gisulti kung unsay katuyuan sa atong kinabuhi, kaning makita sa versikulo 10. Pero akong isulti ninyo, dili gihapon ni mao. Kay ngano ingon dinhi, and whatever my eyes desire, I did not keep from them. I kept my heart from no pleasure, for my heart found pleasure in all of my toil. And this was my reward for all my toil. Ingon siya, kung unsa ang akong nga ganahan, ako gyud nang gikuha. Wa gyud nako gidid-an ang akong kaugalingon. Kay sa common term nato, deserve man nako ni nga i-treat nako akong self. So buot nga pasabot bisan pa si Haring Solomon, wala gyud niya gidid-an ang iyang kaugalingon kay deserve man na niya. Deserve niya. Kung imong deserve nga mag-order ka permanente dito sa Shopee, oh that's deserve mo. Pag mawad-an na pod kag kwarta, deserve pod nimo na. Anyway, set aside that one, bisan pa si Haring Solomon nakasulti siya. And this is my reward for all my toil. Unsa iyang reward? Kung nakabalo mo sa sugilanon ni Haring Solomon, nahilayo siya sa Ginoo tungod sa daghang mga babaye sa iyang kinabuhi. Unya, kining tanan nga total indulgence, wala ni siya makatubag sa pangutana. Unsa man gyud ay ang katuyuan sa kinabuhi. Mga kaigsunan, sa bersikulo 11 nagsulti, gikan ni adtong tanan atong generate, gikan sa alcoholism, gikan sa butanong kalipay, down to the total indulgence of King Solomon, ang iyang reward mauni nga iyang gisulti. Then I considered all my hands had done, and the toil I had expended in doing it, and behold, all was vanity. Ang summarize makaigsunan kanang statement nga gisulti nga gi-highlight diha, ang tanan kakawangan. Kakawangan mahigsoon. Human natong wali, kakawangan. And striving after wind, mura lang ka og gadakop og hangin,
and there was nothing to be gained under the sun. Ang realization makaigsunan, wala gyud. So ang pangutana, kay kawangan maning tanan, unsa man di ay ang katuyuan sa ato nga kinabuhi. Mga kaigsunan, aduna lamay pipila ka mga kamaturan. Ingon siya, adunay duha ka kamaturan. Ang una is, ang pait nga kamaturan mga kapaglaom, mao ni. Ang tanan nga niya dire sa kalibutan, nganong nahimong kakawangan, kay tungod ang tanan nga niya nimo, dili nimo na madala sa diha nga ikaw mamatay. That's why according to him, everything is useless, because why? Every man or everyone must eventually die. Kitang tanan mga matay man ta. Katong tanan atong maangkon, di tanak madalang ngadto sa lubnganan. Ingon siya, kung dunay best nga tubag, diha sa pangutana unsay katuyuan sa kinabuhi, kanang atong makita sa versikulo 24, versikulo 25. Ani ang mga kapaglaom? Ingon siya, a man can do nothing better than to eat and drink and find satisfaction in his work. These two, I see, is from the hand of God. Isa, kung doon na may usa ka butang, is walay lain nga mas maayo pa kaysa atong gipanghisgutan ganiha, mao nang kaon ug inom. Kay ngano man, usahay kita nga tawo, murag kabahin na nato ba? Nga kung dunay mga tigom-tigom, mangutana din ta, nabay kaon dito? Kaya nga naman, ingon siya, murag yun na, murag makasatisfy sa kinabuhi sa tao. Nga nung niya ata diri sa kalibutan, murag kaon. Pero hinumdumi kapaglawom, ingon si Haring Solomon, apan kining tanan, bisan pang atong gikaon, gikan sa kamot sa Ginoo. For without Him, who can eat or find enjoyment? Kaning mga butang ha, kung wala siya, kinsa man makakaplag nining mga butang. Og ang ikaduha is ang better truth, ang satisfaction, nga imong bation ang katuyuan sa imong kinabuhi, ang tubag sa pangutana, what is the purpose of life? Ang tubag mga kaigsunan, dili sa mga butang nga atong gipagnarit kaniadto, dili bisan pa sa pagkaon, kay kining mga pagkaon gikan man gihapon sa Dios. Asa ingon ang balang kasulatan sa chapter 12 verse 1, ingon siya, remember also your Creator in the days of your youth. Unsay buot nga pasabot? Ang buot nga pasabot mga kapaglaom, kadtong mga butang, tuod dili tumaw ang katuyuan sa kinabuhi, dili man gyud na ang purpose sa Ginoo nga niya ta sa kalibutan, aron lang gyud aduna tay nindot nga balay, then that's life. But I want to tell you, if those things kadtong mga butang mo'y makapalayo noon sa Dios nga nagbuhat kanato, and then that is not the purpose of life. At the end of his life, ang iyang realization, hinumdumi ang imong magbubuhat sa panahon sa imong pagkabatanon. Kaya nga no, unsa may naa ni ana, unsa day ang nasa pagkabatanon, unsa day ang nasa pagkamubuhat, mga kaigsunan, mga kahigalaan, hinumdumi. Nganong dapat ta makabalo sa atong Creator, kay ani man gud ni siya. Akong isulti ninyong tulo ka dili tulo, kung dili upat ka mga pangutana. Sa diha nga estudyante pa mi didto sa Mountain View College, usa ni siya sa gipangutana namo aron among masabtan kung unsa ang amo nga worldview. Okay? Ang pangutana, who am I? So gihatag ni siya sa among teacher. Among tubagon, where am I? Asa man ko? What is wrong? What is the solution? Ngano ka? Kay ani man gud ni mga kapaglaom, kung nakabalo ka asa kagagikan, buot nga pasabot kabalo ka asa kapadulong. Kung ang imong gigikanan, gikan ka sa mga unggoy, then basically, ang future, wala ka kabalo kayo kung unsay mahitabo. But when you believe nga giasa ka gikan, then it will lead you sa imong future. So basically, understanding the future, it will always rely kung asa pud kagagikan, na siya koneksyon. Anyway, mo na siyang nahitabo, mga kaigsunan, ang akong usa sa mga classmate, nagsulat siya, ang iyang pagtuo is actually a form of evaluation. So, iyang gisulat, mahitungod sa among teacher, who am I? You are our teacher. Where am I? You are in this school. Ingon din siya, what is wrong? We don't know what is wrong for you. Kaya nga nung magsikag kalit, nagipangkasabaan mi. Pero ang intent sa teacher is not all about an evaluation about him. Kami di ay ang pangutanon. So, ang uban, nagsulat po sila, who am I? So nga naman, sa ako panggingon, kay kung atong masabtan asa tagagikan, kabalo pud ta asa tapadulong. So ang pangutana, kinsa man ta? Kinsa man ko? So ang pangutana makaigsunan, kinsa man ko ang tubag, kita gilalang sa Ginoo. Gibuhat ta sa Dios dito sa tanaman sa Eden. Ang pangutana nga musunod, unsa man day ang nahitabo? What is wrong?
Asa di ita, niata sa kalibutan. And then, what is wrong? Mga kaigsunan ang nahitabo, sa diha nga kita gibuhat sa Dios, unya ang tao nakasala, nahulog ang atong kalibutan, sa diha nga nahulog ang atong kalibutan, ang atong magbubuhat, mianhi og midupa, ngadto sa Kalbaryo sa cross, aron ikaw ug ako, ihang luwason, gikan sa kalaglagan. Nasabtan ka na ni Haring Solomon, dili ang katuyuan sa kinabuhi, didto sa mga butang atong maangkon, o sa mga butang nga gihatag sa Dios kanato, nga usahay biyaan nato ang Dios tungod dining mga butang atong naangkon, ang katuyuan sa kinabuhi, ma-define lang na, matagan lang nagtubag, didto sa nagbuhat sa kinabuhi. And that's why he said, remember thy Creator in the days of the youth. Because if there is someone who can define the purpose of life, it is the one who created your life. And that's why people would say nga adunay mga tawo mosulti, naaman ta ko'y mga building, doon naman ta ko'y daghang salapi, pero nganong wala sila kakaplag og kalipay, tungod sulod sila kasing-kasing aduna gihapay bakante. Kay tungod ang kamatuoran, ang katuyuan sa kinabuhi, dili makita sa mga butang nga gihatag sa Dios nga kanato, kung dili diya sa naghatag nga mao ang atong magdalalang. And the purpose of life is only found in the one who created life. And that's why mga kaigsunan, si Haring Solomon nagpahinumdum nato, sa panahon nga bata pa ka, hinumdumi ang imong magbubuhat. In the days of your youth, before the evil days come and the years draw near, when you will say, I have no delight in them. Kaya nga naman, wala siya nakakita og tubag sa mga butang na niya sa kalibutan, kung dili ang nakasatisfy sa vacuum nga na siyang kasing-kasing, maurag yun ang Diyos nga naglalang kaniya. Kaya nga no, we need to remember that Creator. Kay tungod ka na nga Creator, sa diha nga kita nakasala, siya nahimo sulusama nato o gilansang ngadto sa Kalbaryo sa cross. Ug sa diha nga gilansang siya didto sa Kalbaryo sa cross, iyang gipakamatyan ang imong ug akong mga sala. Mao na makaigsuonan, diha sa cross imong makita ang grasya sa Ginoo nga maoy tubag sa pangutana nganong niata sa kalibutan, kinsa man makasatisfy sa gipangita sa atong mga kasing-kasing. It is only the one who created us and gave His life for our salvation, and that's Jesus Christ. Ang tanang mabutang mahimong kakawangan. Kay ngano, kung kining mga butang atong ibaylo sa nagbuhat nga ni kanato. Again, I want to tell you, remember the Creator in the days of your youth. Atong hinumduman. Kay ngano, kay ang makatagbaw sa gipangita sa atong makasing-kasing, murag yun ang nagbuhat sa kinabuhi is the one who can define the purpose and meaning of life. Mga kaigsunan, awhagon ko kamo sa pag-ampong. Ginoong Dios ni ngatak na sa kagabion, amo ikaw gipasalamatan tungod sa imong pagkamayo. Tinuod aduna mi mga pangandoy sa kinabuhi. Apan kung kining mga butang nga makapalayo kanamo gikan nga kanimo, tabangi kami ug pahinumdumi kami. Balik nga na kanimo nga maoy nagbuhat sa matag usa kanamo ug maulang maka-fill in sa amo nga kasing-kasing hunahuna. Nga usahay dili namo makita ang among katuyuan diha sa mga butang among naangkon. Kay tungod kining mga butang nga among gibaylo nganha kanimo. Busa among gipangayo Ginoong Dios nga tuguting nga ang matag panalangin, matag katungdanan ug matag trabaho, mga butang nga among maangkon diri sa kalibutan, mao kini usa ka pamagi makapadul nga na kanimo dili makapalayo. Salamat kay Ginoong Dios sa imong pagkamayo ug salamat sa imong dakong gugmag kaluoy ug sa grasya nga gi-offer sa matag usa kanamo hangtod di matakna sa ngalan ug ahom ni Ginoong Hesus. Amen.